yun? Wait out! Hala, wala ko itaw. Saan na siya dahil, unggoy? Nagisa? Nagpaila lang din dili mo hatag ba? Dato man unta. Unta lang unta sila reklamo. Hindot pakigbalay niya. Sige raga. Wala ko may katag, wala ko may tao. Kuan eh, kuan eh. Kuan na yun pa. Dunggabon ka ron. Kuan na. Yan ko mong baga, uy. Usab. Bawat Pasko, may dalang himala. Ngayong Pasko, Bawat Pasko. nagniningning ang Pilipino. Saan man sa mundo, tanaw nila. Maglipay kita. Niining panahon na. Kaya'y natawo na. Wait, saka dito nga. Si Jesus ang manunubos. Siya'y dananghan. Nagsikwinta mong duwa. Sa ekskwinta. Kasi pagtuunin mo na mo, mga bata minanay gundri. maog yun. Walang gini mo tagsagatos. Punin eh. Ay. Dada na nga. Aw. Salamat kay boss. Oh, sige. Balik ako.